Maayong adlaw mga kamigan niya nasadta sa ato makalingaw nga vlog. Adlawng Domingo mga kamigan, di-off ang mga mama mao magduwa-duwa o sata. Layo! Kuyugi may mga kamigan sa among makalingaw nga vlog karong adlaw. Unang gibuhat na mo mga kamigan, nagkuha mi og duha ka leader ug amo silang gipabunot sa ilang mga membro. Kompleto na atong membro mga kamigan, magsugod na ta sa atong duwa. Kini nga duwa mga kamigan, kuhaon nimo ang straw gamit imong simot ug ibutang ngadto pikas nga baso. Unya kay mga arte man ni atong mga membro mga kamigan, sila lang daw mokuha. Ug ang nakadaog mga kamigan, Team Lani. Team Lani. 1, 2, 3. Yay! Tanaw na to mga kamigan, magpadayon gani sila magkadaog kay gisayawan nila ang Pikas grupo. Diri mga kamigan, moduwa na sad ta og trip to Jerusalem. Ayaw pa doon sa lingkuranan. Layo, layo, layo. Ug nagpabili na lang ang duha ka membro na to mga kamigan, tan-aw na to kinsay makadaog. Ayaw gali. Ay gali. Ana atbang. Sunod na tong duha mga kamigan, magpabuto na sa taog balon. Kinsa tong daghan nga mapabuto mga kamigan, sila ang makadaog. Ug nag-ihap na sila sa napabuto nga balon mga kamigan, kinsa kay makadaog. 16. Sunod na tong duwa mga kamigan, kaning harina challenge. 10 minutes, go! Lapot kamot! Lapot kamot! Music! Music! Ano na? Kana daghan. Okay. Oy, kamay hara ninyo, oy.
pinakadaghan nga harina sulod sa baso mga kamigan. Tawag na sa Team Virgin! Human nami og duwa mga kamigan, ting lipaya na mo. Naapod sila tagsa-tagsa kabugas ug andam na pod atong pagkaon mga kamigan para sa atong mga membro. Puwerte lingawa na mo karong adlaw mga kamigan. Bisag walay okasyon, mura sag adlaw sa mga mama. Proud kay ko sa akong gibuhat mga kamigan nga nakapalipay kog tao, nakatabang pa jud ko nila. Usa ni sa adlaw nga di na ko makalimtan mga kamigan kay wa ni na ko masuway sa panahon sa akong pagkabata. Human na mo kaon mga kamigan, iyahay na mi panguli nga puros nakapahiyom. Hinhin na sa takutob mga kamigan ug daghan salamat. Bye-bye.